pag-ampo ta mga kaibigan. Langit na mong amahan daghang salamat sa aning laing adlaw na po nimong gihatag ni kanamo. Adlaw o Diyos sa kami makapadayon nimong tinguha sa mong kinabuhi ang pag-una kanimo Diyos. O salamat sa pribilehiyo o kay gayunan nga kami gawas nun nga makahimo nimong program Pinagpala Musika. Gawas nun kaming makapaminaw sa mga pipila ka mga awiti makalangit o labaw sa tanan sa imong buhi o balaang pulong o Diyos. O di lamang magkapaminaw kundi magkamalandong sa balaang presensya. Makasudong sa pagkamayo. Makasimba o makadayeg kanimo o Diyos ning takna sa kadlawon. Ikaw ang hangin Huwag sama kanimo. O dili gayud kaya pulan. kahaya Sa matag buntag sa isa buntag. nga gisubay Sa pagpasalamat kanimo. ikaw ang tubig Kay kung wa ikaw sabog kinabi mutasa ka kami karon. kauhaw diha kani Po sa Diyos dagang salamat sa tanan. taon ba Gabisan tuod makasinati kami og mga bugat nga pagsulay. ang likod Nga bisan tuod sugaranan ko na panahon nga mutulaw mga luha sa kasakit, sa mga kaguol, kabalaka. ikaw ang Apan salamat tungod kay bisag unsang matang sa kinabuhi, you are always in control. magkayang O kanunay ka nagapamuhat. na ama Kay bisan pa sa kasakit among mabati usab. Ang tanan nimong gitugot o kining tanan maghatag kayuan nga ni kanamo. Nga nagmahal usab diya kanimo. O karon kauban sa mga libuan kati paminawan sa program Pinagpala Musika sa laing mga dapit. Nga naminaw pinaagi sa mga partner stations. O bisan pa sa naminaw sa Facebook Live. Di lamang din sa nasod Pilipinas asan apan bisan pa ang nasa gawas sa nasod. Nga ni mga orasa ilagay yung ginaatangan ang kanimo ang programa Pinagpala Musika o gauban sab kanamo. may paglaw nga Di lamang sa pagpaminaw kundi pagmalandong sa balaang presensya o pagsudong sa pagkamaayo. Ang iyong pagkamaayo di kayo na masukod. awang hangin Di na umahihap. nga giginawa ko ikaw ang kahaya Gani, walay kong pulong sa pag-describe sa iyong pagkamaayo sa mong kinabuhi. ikaw Ang amo lang o Diyos mo ang pagpasalamat niya kanimo. ang nagdag Sa tanang butang, kauha nga among naangkon gikan kanimo. wala O mabutang nga among nasiratian. pa O salamat sa mong gugma o grasya. ikaw ang likod Nga to sa mong grasya o Diyos, ano pa kami nagapadayon. ang Imong program Pinagpala Musika. lamoy O salamat sa akong mga kaubanan. Imong ginagamit. ikaw ang Labi sa panahon nga dili ako magaprogram. mga bugtong ko Salamat kanila o Diyos. ang tanan kay Pastor Eli Tinako. ama Pastor Nick. Pastor Tim. Pastor Richard. O bisan pa ilan ni Pastor Glenn o Pastor Edwin. O iga na Vinsar nga imong ginagamit. Sa pagwalay sa minsay sa kaluwasan matagkadlawon sa programa Pinagpala Musika. Og salamat o sa Diyos sa mga partner stations nga naningkamot nga mag-hook up sa programa Pinagpala Musika makasainon og sayo o mag-hook up sa programa. kahaya Og salamat sa pipila ka mga individuals nga sa gigamit aron paluyuan kayong programa. Og subang ministry nga mong gihatag nga ni kanamo sa imong alagad. tabaning kauhaw diha kanimo Og salamat sa produkto sama sa Aroma og Vegimax pa nga imong padang gipadalingan na pitpol ang bayusa. Salamat sa tanong Diyos imong gigamit. Apit na mga partners. nga basa Nga asa dako kay kaymuan sa programa Pinagpala Musika nga nagapaluyo sa mga pag-ampo. mo Nga ni kanamo mga alagad. sa mag O sa tanan tigpaminawan sa programa Pinagpala Musika. ikaw O Diyos, kanimo butaw ito yan ang tanang pasalamatong ug malipayon. liguning Ako malaomon o Diyos, ano nagkay mga pinasahing butang giandam alang kanamong tanan. tanan
kay ikaw ang man. Usa kanimo kaya ko gitugyan sa pangalan ni Kristo Jesus nga among Ginoo manluluas. Amen. O amen. Importanteng kabahin sa atong programa mga kaibigan ang balaang pulong sa Dios. O tungod ni ini ako mong gidapit sa pag-ablis yung Biblia, makita diya sa libro sa Juan. Murag ato aning series makisunan nila kay kusur kung hangtod asa. But hopefully ato ning mapadayon hangtod sa pag ato lang ginatanaw ang narrative sa kinabuhi ni Jesus during his earthly ministry. Atong gituan igsuon nga mga matud pa sa mga Bible scholars, mga 3.5 years ang iyang earthly public ministry ni Jesus Christ before siya gidakop o gilansang ato sa cross aron matuman ang programa sa kaluwasan mga kaibigan. So tungod kay sa bulan sa Abril, mao man ang atong pagsaulog sa atong gitawag nga the crucifixions, ang paglansang kang Hesus ngadto sa cross, month of April. Nalimot lang ko sa specific nga date mga kaibigan. Ako'y kalendar din sa akong atubangan. Kini siya in preparation at least before abot adtong cross sa Calvary. Ato sa makita kung unsa mga butang nga gipangbuhat na Hesus Kristo during his earthly public ministries. Although dili tanan hisulat igsuon kung unsa iya gipangbuhat. Pero ato makita nga kining iyang kinaswat dinhi represent igsuon sa mga pipila ka butang nga gibuhat na Hesus. Tungod din ni mga kaibigan, atong pagkabasahon ang Juan Kapitulo 3. Familiar kay ni. Familiar kay ni. Pero atong tugutan ng Diyos, makiksulti ka siyang kaibulungan pamaagi bisan tuod, familiar kay nga istorya. And several times, ato kining naisgutan o ato kining dungog sa radyo. Di lamang kanako, kundi sa atong kabanan usab nga tingog din sa atong programang pinagpalang musika. Pero bisan pang familiar kini, ako nagto adunay nindot kami say ang Diyos alang kanimo galang kanako ug atong tugutan ng Dios makigsulti kanato siyang kaibulungan pamaagi sa pangato kay tan-awon mga kaibigan ko. Atong basahon gikan bersikulo 1 ngadto sa bersikulo 8 dinhi sa libro sa Juan Kapitulo 3 mga kaibigan. Ani ang balaang pulong sa Dios, si Jesus ug si Nicodemo. May usa ka tawo nga ginganlag ni Nicodemo. Siya usa sa mga tigdumala sa mga Hudiyo og sakop sa pundok sa mga Pariseo. Usa ni anak kagabi miadto siya kang Hesus og miingon kaniya, Rabbi, naibalo kami nga ikaw magtutudlo nga pinadala sa Dios tungod kay walay makahimo sa mga milagro nga sama sa imong gihimo kun wala ang Dios sa kaniya. Mitubag si Jesus kaniya sa pagkatinuod, sultian ko ikaw nga walay tawo nga maapil sa paghari sa Dios gawas kun matawo siya pag-usab. Nangutana si Nicodemo unsaon man niya pagkatawo pag-usab kun tigulang na siya. Dili na siya mahimong musulod sa pagbalik sa tiyan sa iyang inahan aron mapakatawo pag-usab. Mitubag si Jesus sa pagkatinuod, sultian ko ikaw nga walay tawo nga maapil sa paghari sa Dios kun dili siya matawo pinaagi sa tubig o sa Espiritu Santo. Ang gipanganak pinaagi sa tawo tawhanon, apan ang gipanganak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, Espirituhanon. Busa ayaw katingala sa akong giingon kanimo nga kinahanglan matawo kamo pag-usaba. Mohuros ang hangin bisan asa kini gustong mopaingon. Madungog ta ang iyang paghuros. Apan wala kita masayod kung asa kinigikan o asa kini padulong. Kung usab ni ini ang tanan nga gipanganak pinaagi sa Espiritu Santo. Mao kini ang balaang pulong sa Dios atong gibasa gikan bersikulo 1 ngadto bersikulo 8 sa libro sa Juan Kapitulo 3 mga kaibigan. Niadtong milabay nga Friday mga kaibigan, atong gibasa o gipamanandungan
Ang anaa sa kapitulo 2, kung dili ko masayop, ikatulo kabuntag ng atong gitan-aw kining libro sa Juan, mga kaibigan. Ang pinaka-paragraph titles ng gibasa nga makita diya sa libro sa Juan kapitulo 2 bersikulo 23 ngadto sa ubos, nagaingon na ibalo sa Jesus kung unsa ang sulod sa kasing-kasing sa tanang mga tao. Kini siya gisulti kini Jesus, mga kaibigan, samtang atoa siya mitambong sa fiesta, no, sa paglabay sa anghel dito sa Jerusalem. Napabilin siya dito sulod sa pila ka adlaw sa maong selebrasyon, og dito namuhat siya daghang mga milagro. That is in verse 23, daghan ang nakakita sa mga milagro ngayang ipanghimo, og daghan kanila ang mituo kaniya. Kini igsoon, alang kanako kung atong tanaw sa mga itaas nga bersikulo ni adtong panahon nga si Jesus misulod ngadto sa Jerusalem og iya gi pang-abog kadto mga mananap, mga hayop nga gibaligya didto mismo sa templo sa Jerusalem. Posible sulod simbahan o sa gawa sa simbahan sa sulod sa compound niini. O gipang tikkuang ang mga lamisa. O gipang abog, kumbaga gipang badlong ang mga tao nga tuwa didto. Tungod niini gi-question sa mga tigdumala sa mga sa maong templo. Kung unsa katungod na Jesus. Busa mingon siya. Unsa mga milagro nga imong himo aron kay mo to nga ikaw adtoy katungod sa pagbuhat niini. So nangita sila og ang mga milagro. Og posible mao ni mga rason igsoon nga si Jesus nagpabuhat o namuhat og milagro. Dili aron ipahimuot kaniya kadto matigdumala sa templo apan aron ipakita niya pagka-Dios o iyang otoridad ngadto sa mga katawhan, mga kaibigan ko. Tungod niini, daghan ang nakakita sa mga milagro nga iyang gipanghimo. Og sa diya nga nakita sa mga tao, matubya og mituo sila kaniya. Apan nagtuo sa Jesus o nakita o nasayra ni Jesus sa ilang pagtuo. Di itong pagtuo magaluas. In verse 24, apan wala mo salig sa Jesus sa ilang pagtuo kaniya, kay nibaluman siya sa tanang mga tao. Kining pulo nga wala mo salig sa Jesus, murag susama na yung nga, walay believe sa Jesus sa ilang pagtuo. Mamanay bisag English ng word, pero mao ni mga subtitle igsoon, dili ko believe nimo. Isip mo gamit adik ko mo to nimo. More on dili ko believe, kumbaga dili ko kumbinsido sa imong gisulti o sa imong gibuhat. Bituon daw sila. Pero kana nga pagtuo igsoon tumika sa nakita so taphaw nga pagtuo. Dili na mong pagtuo nga makaluas. So, apan wala mo salig si Jesus sa ilang pagtuo kaniya, kanibalo man siya sa tanang mga tao. In verse 25, dili na kinanglan nga sultian pa siya may tungod sa mga tao. Kay nibalo na siyang daan kung unsa gayud ang ana sa kasing-kasing o sa ilang kasing-kasing. Igsoon, kini mga bersikulo tudlo kanato, ang Dios nasayod kung unsa ang nasa kasing-kasing sa tao. Apil lang ato pinakamotibo niini, mga kaibigan. Kasi ito motibo sa pag-alagad sa Dios. Gikutlo nato ang gisuwat, mga kaibigan, sa libro sa 1 kapitulo 6 bersikulo 26 o 27 natong last Friday. Sa diyang miingon mga tao sa ilang pagkakita kang Jesus nga miabot ngadto sa ilang dapit. Kanus ara ka niabot Jesus? Kanus ara ka niabot? Kung baga pakita sa pag-excited nga niabot sa Jesus.
Kung saan man ka niabot, nalipay mi nga naa ka kung ako i-paraphrase. Pero sa tubag ni Jesus kanto kanila, nangandoy mo nga inyo kong makita og magkauban, dili tungod kay inyong nakita mga milagro apan tungod kay gapakaon ko ninyo. So, gi-expose ni Jesus ang ilang mga motibo, mga kaibigan. Jesus exposes their motives. Iyon niya tinuod. Dili tungod kay gabuhat og milagro apan tungod kay gapakaon ko maong rason nga excited mo kanunay nga makauban nako o makita ako ninyo. Igsoon, tungod kay si Jesus nagsayod kung saan nas kasing-kasing sa tao. He knows our motives, mga kaibigan. Nasayod siya sa atong motibo. O nita sa buntagon, ikaw usab, nasayod ang Diyos imong kasing-kasing, mga kaibigan ko. O say rason nga nangalagad ka sa Diyos. O say rason nga nung gabatak kag kadlawon. Unsay rason nga nung atangan nimo ang programa pinagpala musika labi na sa adlong Domingo. Ingon sa uban. Matata, maminaw ta ba sa Domingo kay balag di ta kaminaw sa ubang adlaw, importante may Domingo kay mao nang Domingo adlaw nga gina-announce si Pastor Dan kinsa atong tabangan o pila ka ba atong tabangan. Busa maminaw ta. So kumbaga, ang atong motibo maminaw aron masayo ta kinsa atong tabangan. Pila ka ba itong tabangan karong adlaw o karong semana ha? Busa maminaw. So bang adlaw di maminaw. So sa itong motibo sa paminaw program pinagpala musika. Ang Diyos nasayod kung unsa ang sa kasing-kasing. Now, isip Diyos sa sa kasing-kasing igsoon, lain na pong incident pangitabo na makita that Jesus knows sa kasing-kasing sa tao. Kini sa atong gibasa din sa kapitulo 3 sa libro ni Juan, bersikulo 1 ngadto sa 8. Actually, ubos sa bersikulo ng Jesus gyapon sa kang Nicodemo. Atong gibasa taman bersikulo 8 lang, mga kaibigan ko. Now si Nicodemo, usa kini siya katigdumala sa mga Hudiyo og sakop sa pundok sa mga Pariseo. Isip usa ka tigdumala sa Hudiyo, makaingon kita igsoon sa kini siya kay edukadong tao. Mamuni atong isgutan kaniadto. Kay nahimo man siyang leader sa ilang lugar, labi na gyud sa grupo sa mga Hudiyo, tigdumala. Kung karon pinulungan, presidente siya sa ilang dapit o chairman siya o di ba kapitan siya o mayor siya o gobernador siya sa ilang lugar. Tigdumala, mga kaibigan, sa pundok sa mga Hudiyo. Sa mga Hudiyo. Gawas ni Ana, sakop po siya sa pundok sa mga Pariseo. So, kando mo kaniadto nga akong giingon, Nicodemo, o sa kataong religious, o sa kataong edukado, isip leader sa mga Hudiyo, o sa kataong religyoso, isip sakop sa pundok sa mga Pariseo. Apan sa nakagabi magigsuunan, miadto sa kang Jesus, o maingon, magtutudlo, o Rabi, nebalo kami nga ikaw magtutudlo nga gipadala sa Dios tungod kay walay makahimo sa mga milagro nga sama sa imong gihimo kun wala ang Dios kaniya. Nausa kini siya si Nicodemo igsoon, posible sa gisgutan dito sa kapitulo 2 sa atong gisgutan ang Dios nasayod sa kasing-kasing sa tao. Nga asa tungod sa mga milagro gipangbuhat na Jesus, dagan ang mituo kaniya apan walay believe si Jesus silang pagtuo. Posible usa kini si Nicodemo sa maong mga tawo nga gitumboy ni Jesus. Nga gisgutan ni Jesus, mga tawo nga di siya believe sa ilang pagtuo. So tungod ka nakita ni Nicodemo ang milagro ang gibuhat ni Jesus, anang gabi may pakita siya. Nganong gabi man siya miadto. Anong di man siya adlaw, nakikita kang Jesus. Adunay at least duha ka mga posibleng rason igsuon nga nung gabi man siya nagkikita. Namatod pa sa ubang mga commentators, posible igsuon kay kung adlaw busy siyang trabaho. Gabi lang siya nakagayon. Tinuod, dagan tao kung gabi pa na atubig namatyan. Usay, iunaw atubig adlaw para nga di ko maglisod pag adto. Pero maging siya, sayang po ato tag-adlaw kay way tao kung adlaw.
Gabi ra gyud kay gabi ang mga tao. Naku imong toyo mo ang pagwali sa mensahe sa kaluwasan kasi mga walian igsuon kung adlaw. Mao kasagarang serbisyo na matyan among ginabuhat gabi. Kay kung adlaw ang ato pong walian ato pong kauban nga niadto sa mga namatyan. Kani halos ang pamilya wa diha kay naigilakaw na malit usay ngadto sa lungsod. So muna usay ma-defeat ang atong purpose sa pag-adto didto. Although ato pinakatuyo mao mangyod ang pag-ampo paglig-on sa mga pamilya o sa hintungdan, pero lagi dili tanan pud na diha kay naapay gipangbuhat ang membro sa pamilya nagipanglakawan ay gadtuan uban to sa sementeryo kay nag-andam sa lubnganan. Mao nga ang pinakanindot gyud nga igayon sa pagbuhat og per service o mga serbisyo sa namatyan kanang gabi gyud kay daghang mga tao. So, gabi siya miadto makigsuonan kay posibleng rason busy siya isip pangulo sa mga Hudiyo. Bitan kung official ka sa gobyerno igsuon busy magig ka. Kana akong official ka nga napakabana sa pagtabo sa palibot o concern ka magigsuon sa imong katawan mao nga di ka gapuyo kundi dito agi kanunay kung asa ang mga panginahanglan nag-abin kung asa ang mga panginahanglan gikinahanglan mao nga tuwa ka didto. So mao sa karason igsuon mao kini nga anong gabi siya tungod kay dibati posible siya og kahadlok og kaulaw nga magkikita siya kang Hesus. Nga naman kung imong taong tanawon igsuon dagang kanila actually nga di gatuo kang Hesus nga siya mao ang Misaya nga gipadala, ang anak sa Dios. Gani mamanggani nga si Jesus may biayon gani ginalutos pa kini so bisan kinsa nga mosunod ngadto kaniya nakasiyante ang mga paglutos. So tungod kay di siya gusto nga katawan na binag kay leader siya igsuon sa mga Hudiyo og sakop sa pundok sa Pariseo nga sa has nothing to do with Jesus sa ilang kapanahonan miadto siya pagpakita kang Jesus o pangutan-on Ginoo magtutudlo. Debel ko nga di basta-basta ka kay dili ka makahimog milagro nga among nakita kung di kagikan sa Dios. Now tuwa siya to give compliment kang Jesus Christ apan sama sa gisulti sa atong gibasa sa kapitulo 2 ang Dios na sayod sa kasing-kasing sa tao. Busa unsa gitubag ni Jesus inay pasalamatan si Nicodemo sa iyang pag-appreciate o hatag commendation kang Jesus. Iya kining gidiretsog sultian ko ikaw sa pagkatinuod. Walay taong makaapil o makasulod sa kinarian sa Dios gawas kung matao siya pag-usap. Igsoon tuwa dito si Nicodemo aron dayigon si Jesus aron i-appreciate ang iyang gahom o magkatong commendation nga di siya basta-basta nga tao o di siya makabuhat og milagro kundi siya pinadala sa Dios. Pero unsa nakita ni Jesus igsoon? May nato Jesus knows the heart of every person makigsuonan. Si Jesus nasayod kung unsa nakasing-kasing sa tao. Busa right there, straightly, gisultian ni Jesus si Nicodemo. Giprangkahan. Ingon siya pagkatinuod sultian kay ikaw Nicodemo, walay makasulod sa kinarian sa Dios. Kung ako iparapres mo sa mga Nicodemo sultian ikaw, dili ka makasulod o makapil sa paghari sa Dios. Kung dili ka mataw pag-usaba. Naon sa akong punto din magsuunan. Isip sa itong giingon igsuon nga ang Diyos asay sa kasing sa tao. Nakita niya kung unsay panginanglan. Ang tinuuray nga panginanglan ni Nicodemo. Nasayod siya kung sa kasing-kasing ni Nicodemo. Nakita niya nga si Nicodemo igsoon wa pagid makasinati anang gitawag ato nga espirituanong pagkatao. Nga bisan todo sa kinikarelyosong tao mga isa kasabot kung unsa gisulti ni Jesus unsa buti pasabot ni Jesus. Sa osmon ko nakikita kang Jesus gumikan sa milagro nga nakita kini milagro igsuon ni milagro ilang gipangayo gipangita kaniadto aron sila motuo kung unsa katungod ni Jesus kano iya man tong gipangabog ang mga hayop nga ighalad o gipang badlong ang mga tawo nga naghimog negosyo sa simbahan. Aperto mga money changer igsuon.
O sa milagro, ay mo ipakita ro kay matuo kanimo. No karon man sila kakita sa milagro ni Jesus, mituo sila or do ang pagtuo nila di believe si Jesus. Kay ang tinud igsuon ang ilang pagtuo tapaw lamang uwas lamang tuo kang Jesus isip ilang Ginoong manuluwas. Pagtuo nga di makaluwas. Magtawag nga to see is to believe. So sa diya may dool sa Nicodemo, Nicodemo tayo ikaw, ako nakita ang nas mo kasing-kasing. Igsoon subon ko Jesus knows kung unsa ang anak kanimo ug unsa imong panginahanglan. Nicodemo, sultan ko ikaw walay tawo mag-apil sa paghari sa Dios o makasusaganarian sa Dios natanis siya mataw pag-usab. Isip mo sa kataong reliyoso o kanang edukado, wala siya kasabot igsoon. Unsaon man niya pagkatao pag-usab kung tigulang na siya. Dili na siya mahimong musulod sa pagbalik sa tiyan sa iyang inahan aron mapakatao pag-usab. Sa una-una ni Nicodemo, physical nga pagkatao ang gisgutan ni Jesus. Kanang nahimugso ka igsuon nga migawas ka sa bakan sa imong inahan. Nya unsaon man nga ikaw mataw pag-usab, mabalik ka ba sa bakan sa imong inahan nga tiguang naman ka, kumbaga dako ka na pagayo o nya mabalik ka pa, imposible na siya. Kaya siya nahuna igsuon mao ang physical nga birth, physical nga pagkatao. That is in verse 4, in verse 5 mitubag si Jesus sa pagkatinud sultian ko ikaw nga walay taong maapil sa paghari sa Dios kung dili siya matawo pinagi sa tubig o sa Espiritu Santo. So mas gipasabot pa ni Jesus. Pinagi sa tubig o sa Espiritu Santo. Na ang tubig igsuon di ni siya baptism. Apan nagisgot kini sa physical nga pagkatao. So duha ka birth gisgutan in verse 5, tao sa tubig o natao sa Espiritu Santo. Kay igsuon kay mong tan-awon kanang usa ka bata sa bakan sina igsuon nagtalutan na sa tubig. Mao nang kung manggawas na gani ang tubig sa usag ka nagsabak nga babae nga inahan. Usay magday libor igsuon, medyo lisod na kay mga anak. So naay tubig, mao nang gitawag nga physical. So di ni siya kay kung imong sabton kana kuno mabautismohan aron mataw ka pag-usap. No, dili ni mao implication igsuon kay imong tan-aon sa pinaka-original text ang Grego. Ang implication na ani kini nga tawo sa tubig di ni siya water baptism apan igsuon nagisgot kini siya og physical birth. Timan ni duha ka birth, duha ka panganakan ang gisgutan physical ug spiritual dinhi. Physical ug spiritual. Ang spiritual na tao sa Espiritu Santo. Ang gipanganak pinaagi sa tao tawhanon apan ang gipanganak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo espirituhanon. So ang born again igsoon dapat makasinati kita og espirituhanong pagkatao. So you must be born again. In verse 7 busa ayaw katingala sa akong giingon kanimo, mataw kamo pag-usab. Kinahanglan mataw kamo pag-usab. The word kinahanglan igsuon para kanako is ingon pa nato kanang prerequisite. Gikinahanglan kay importante kay siya. Aron ka makasulod sa ganarian sa Dios. Makita ka nga born again. Ang born again dili na reliyon, kung dili usa ka espirituhanong kasinatian sa tao. Experience sa tao. Mataw pag-usab mo na yung ito yung igsuon nga sa diya nga kita mo dawat ang Hesus isip iyang Ginoong manluluwas. Ikitang gitagag katungod aron mahimong anak sa Dios. Nga naman ito kinatao kita sa espirituhanon. Natao kita sa ato espiritu so kinawit kaibigan. So ang giingon ang akong physical birth February 5, 1967. Mao na akong first birth. Kada akong first birth igsoon di na siya enough aron ako makasulod sa ganarian sa Dios. Nakinalan ko og another birth o kanang spiritual birth. So kanus amang kaigsuon nakasinati og kanang gitawag nga spiritual birth. Kanus ka nakasinati igsuon nga ikaw na tawo pag-usab. Kanus aman. Ako I was in second year high school na kinundom ko igsuon that was the time nga akong gihinulsula ko masara og gidawat sa Jesus nga akong Ginoo maluluwas. At it was in 1982 mga kaibigan. Sa diyang akong gidawat sa Jesus, isip akong Ginoong maluluwas.
And that's the time igsoon nga akong nasinatian na kunahimong anak sa Dios. Natiman igsoon, Juan 1:12 nagaingon, si bisan kinsang mito midawat kay Kristo isip yang Ginoo maluluwas. Hatagan sa katungod nga mahimong anak sa Dios, mga kaibigan. Mo nagita nga born again experience. So, di ni reliyon na kay basi ingon ka, nihawa ko ng simbahan, namembro na ko aning simbahan, so luwas na ko no igsoon, di na mao. Kay ang born again dili kausaban sa reliyon, kung dili kausaban sa kinabuhi. Kaya born again man ka, mo resulta na siya kausaban sa kinabuhi sa tao. That is born again. Na born again ako. Dili itong born again ko. Mingon kag born again ko, murag buti pasabot usay, murag nahimo siya noon imbes kasiltian, imutagon nga born again ko, no. Na born again ko instead of born again ko. Mano say ma-misdepres uban reliyon na inon ang born again kay born again ko, no, dili. Kung dili na born again ko. Siya may nga born again ko in the sense nga gibag-o ko sa Dios. Mao nga maingon ko nga born again ko. So born again igsoon kay dili ko mo kay nausab ng reliyon na born again ka, no, di na mao. Kay bisan na usab kang reliyon pero wa mo usab pagkatao, dili na born again igsoon. Ang born again makita siyang kinabuhi nga gibag-o sa Dios kanuman kay natawo siya diya sa espiritu, hanong aspeto siyang kinabuhi. Nga asa yang gidawat sa Jesus isip yang Ginoo manluluwas. O gitugutan ng Dios pinagi sa Barang Espiritu Santo nga magabag-o sa dagan siyang kinabuhi. Igsoon nagkinahanglan gayud nga makasinati kag pagkatao pag-usab. Mataw ka sa espirituhan. So di lang itong imong birthday physical. Kung di dapat nagyoy spiritual birth sa imong kinabuhi. May tawag nga born again, mga kaibigan. So importante lamang igsoon ato ilong kita nakasala tubangan sa Dios. Isurrender tan nga tos Ginoo dawaton siya isip atong Ginoo maluluwas. Ikaw igsoon makaangkon og kasiguruhan sa kinabuhi wala katapusan. Ako inaot igsoon nga imo kinugtukan pamalandungan ang mensahe sa Dios. O pasalamati ang Diyos igsoon nga ikaw gitagag kay kayunan nga makasinati aning born again experience, kaibigan ko. Sama ni Nicodemo.